Then? Then na kakao? Oh my God! Ay, luto. Ano? Luto. Pinali ko, Jo. Oh. Nasa kotse ako. Sabi na. Hindi ako visual. Uy! Bilis lang. Sabor? Ano ka lot? Dili natin ako mag-gan sa dayo. Uy, baka malamig na ka. Dami akong tingin nakaan! On! Poy na ka mo ha? Dali lang! Ano? Nangin ka mo nakag! Kuha lang ka, di ba? Ano? Palabot ka mo na! Labot na mo niya! Dre! Namit ka? Tamis? Namit ka. Doon ka lang, May. Kuha ka mo pa sumagot na mo. Si Andre bilang niya. O dako kakao ba? Life changing, di ba? Tita! Where are you? Nilayo si Buta! Tata siga! Gagabay ka, tita. Dagdag po yun ni Tita. Sabi ito sa asa mong Hindi na ako magliwat. Sayahan mo ko luto. As in, kasaka, taas kita. Kumuni nga pila ka. Hindi na ako madala ang sarakyan. Taas ko na mga luto. May dala pa may galon. Ano na? Tumanwit ka. Human drone. Tita to? Tita. I'm excited. Sige, Siga! Siga! Oy, bagay ah. Sige, 1, 2, 3. Okay mga kulot, ari na kami sa Baluwasang Leon mga kulot. Labot ni mami dia. So, taron doon ito pad may mar. Merda nga sponsor sa aton guys. Kaya sponsor sa mar. Merda. Baka lang kami, pamahaw. Baka kami pamahaw mga kulot. Lumawa ko, te. Mamang. Yung mga kulot, malakat pa kami mga 1 hour. 1 hour pa mulakton pa ito sa Barangay Baong. Gym. Ang way ko po sa amon si Cordoba. Emiliga. Sino pa ged? Si Jared. At si... Duwanas la? Wala sila no. May lakton pa kami nga 45 to 1 hour ang amon lakat. Meron pa ito sa venue namon. May signal, di ba? Babay lang nga hindi magsalalakit amon ulo sa init. Magpakailan man. May mga bago tayong players mong si Gab at si Jensen. Si Ariel Krimen. Suwagan siya, guys. Gusto ko war. Birthday ako. Hindi siya style birthday ah. Birthday pa ta? Picture guys. Ano? Hindi ka manggalasal. Sunod ka muna guys. Diyan mo na tayo shot na sila lang. Nice. Thank you kita punta namon. Shout out kay Tito. Salamat gid na. Tawag kita. Wala na eh. Dito tayo marking ito sa lagyan. Binabaligya na oh. Nang! Imo na kapayas na ngayon. Aras lan. Dang. Ay mga lot, start na kami sa mga Quick walking. mga isa pa oras sa Mulakton. Labot kami sa barangay di sa ano din nga barangay ganito ya? Tabok suba. Barangay Tabok Suba. Ilaya, Jim. Barangay Dao dire Uy, sa. jata tan tilat sa umakots. Wala ta natin mo kakraya mo. Karaya ta natin panahon dati tilat mo. Balon kami sa Saya makwato. So yun mga kulot. si Gigi Redick. Ano sa mga? Mana? Magaling. Pero? Coach, hindi kaya sa sakyan. Ay, may damo rin ka mo, coach. Damo sang. Damo ka mo eh. Hindi na.
Tulog man yan. Kasi makulo to, grabe, amon sa nakauno, talaman nyo daw. Amon yung ang bala, hindi na mapagdalaw sa akin. Dala na, hindi na madalas lakyan. Kaya ibalan nyo nga ha. Sadya niya. Sadya niya. Hiking, Sadya niya oh. Sadya oh. Hindi na dilawon maggansa, no? Hindi pala, hindi yan, DJ. Kasa JJ. JJ kan. Are diyan si JB Sukal. JB Sukal. Nagbakasyon na kami kayo na ta. Bakasya ma. Kardek. Taas yung magali. Damo din mingo da. Hyper. Taas mo. Gusto nga, ano daw, gusto nga. Coach ba mo dala coach board mo? Ha? Coach board. Ano? Ha? Uy, lupak sa game. Bayun. Ari bayo. Gina mga lakas. Gina mga. Si Janim daw? Si Janim daw? Oo. Ano taas yung magali? Basi Kaloy, nagbugtaw na ni kag nilamos, lakat na yun. Ano ta? Taras ko. Yeah, taras ko sa babaw. Uy! Unahan nga pa ka! Grabe mo sila ka uno. Ha? Taas man. Gama na. O gini guroy mo yan. O ko. Sakyan. Mana. O gisa. Bato-bato man na, Bio. Yan. Nakalang man eh. Gama pikit ka pa. Pikit. Ngaling ang ano. Ang lagyan, no? Oo. Karabaw pa. Sabi ko man, baka horse ba? Guys ko, kisa si tita mag-sisag ka court. Kaya jogging sa court. Ari, yan ulit. Ha? Guys, mga down dyan guys. Sapit na guys.